Diskarte ha? Oh, Santi Marino. Oh, no, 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 no. Ano ba ni? Ay, paglamig. Sama na oy. Lugay na gid sige drawing. Ano ka? Di gyapon ka mao. Pati ana imong drawing. Oh, ibalik. Suya, kakabigay ko. Aroy. So, kuan, basuya ka. Pagkaskas ra magas kwarta, mahal na. Uy, nasuya ka. Kaya kay kapalit. Sa, ganahan ka nga kining hilig kita drawing. Oy, bansay kay ko mo drawing do. Wah, ano tong imong tao nga tukog-tukog? Ah, pati ato. Bata yung ipanghambo itong hindi ka kibaw mo rin kahoy. Ah, sa... Ilan na nakaadlaw mo drawing kapati ana. Kung makakita siya kung drawing ka tumindot kayo. Lo, gibatian ka na, gibatian ka na. Wah, sa ito sa tanawan mo. Uy, katong imong tukog-tukog. Nindot ito. Wah, kay padrawing ko sa imo sa akong naong gay. Sa may imong nabuhat. Lisod siya kay na drawing ng naong nimo oy. Grabe ka gwapo sa lo. Sus, sa. Wow. Ngano day? Kamao ka mo drawing. Oy, Ah, kapatay mo drawing. amo ispilahan. Ako mo pinakabansay mo drawing. Lord, pinagbansay daw. Ay, Oy, ako. imo kong hagiton na. Uy, ni champion na ni Dong, ni champion na ni. Ay, pagingana, ni champion ako. Ay, pagkuan. Ni champion ako Dong. Pati ana champion. Oh, ni champion na, ni champion na, ni champion. Hindi na ako mansaya, uy. Di ko mo to. Pati ana. Sa imong gusto di ay. Tao na am nang ipon. Isa nang ipon Dong, ano di ka? Uy. Maori ka mo drawing. Ah, Di ka kabaw mo drawing, mo na nasuya ka. Di ka kabaw mo kung drawing. drawing lang Ah, padali ay. Layo ra kay kanto. sus, sa pag-challenge ba ta? Ah, di ka kabaw. Ay, sus ka. Kung ano mo ay. Kabaw mo drawing. Padali ay. May pa. Padali ay drawing. Oh, upol ko. Oy. Wait, di mana tagaan di ka. Oh, pagpili diha. Dali pagpili diha. Oh. Diha. Walay ko anay ha, padali ay ta, pagpili anang mga kuan mo kay kuan. Padali ay ta, padali ay. Uwang Oy. ka mo ko pagod. Lapis Oy. yan. Sam kay. Teknik man niya kuha do. Gi-start na ta. Teknik man niya kuha. Sige ko na. Pagod na. Sura sa naong ni ay bati. Naong ko dringon. Dugay ano. Sus, baom ni drawing nga sa professional. Tuluan di kag teknik. Ngaron dali kayo tang makapurma. Buhata tanan, buhata. Yes. Padali ay magani. Diskarte ha. Oh, si Marino. Oh, sa. No, no, Ano man eh? Ano man eh? Ay paglangat piyong lang. Mo ni diskarte sa kana pag-drawing. Binuha man mo ha man eh sa. Ano ni mao? Dili. Kusa mag-drawing na ko ani nga. Dapat binuha ang gini siya. Tuluan di kag diskarte. Dili siya diskarte. Dili oy, Ay dili. madali ang drawing. Asa ka ni?